Advaita Yono. Giatagan ko siya panahon sa pagpilotol. Apan dumili siya. Ako, kamo katagdanan gitagaan ta sa panahon ng pagpilotol. Gikan sa tong pagkaimogso ni Kalbutana, o pila katog yung imong edad ni Kalbutana, musada ang atas ang simsyong ng giatagino ni mo, aron ka, imong piliyon, o maayo. Matagpas pulong dino. Yan maayo. Nga makahimog ka sa pagpili, o maayo sa imong kaulimon. Pili ka, matagpas na dinyo. Tanawa, matagpas din, by the way. Yatagan ko siya panahon sa pag-inulsul. Apa, nagdumili siya. Sa pag-inulsul, sayang kagalingon. Sayang pagpaking silawat. Tanawa, ibundak ko siya. Diha ang sakit gaanan. Ito. Muning kalagyan sa tao. Muning kabutang, muning abuton sa tao. Ato ginisamantay, muning abuton sa tao. Muning maabot ba ako? Maabotin niyo maabot sa tanang tao. Nadili mo po sa pulong sino. Nadili niya ayon pagpili ang iyang kagulingon sa mga adlaw na tuwing bulan samtang siya nagkinabuhin na yung kagutanan. Dili niya ayon pagpili ang iyang kagulingon. Ato iba na yun, matutuwa niya din. Ingon sa din. Ibunda ko siya, masakit. O, ang iyang mga anak, akong laglagon, pinagi tumatay. Ha? Ang iyadang mga anak, yung laglagon tumatay. Ako, ang iyang mga tinudluan na naminaw niya, unsay pamatang sa Ginoo, ato'y panayon, ingon sa dinhi. O, kunya, ang tanan, mga iglesia, tanan ng iglesia, makaila nga ako mo ang magasusi sa una-una o kasing-kasing. O, ako, magabalot ra sa matag usa kanina. Ore, muna ang ngayon na tumunong naon. Ang sikinta ka tao na pinili, ito ka ba nga di ka pinili? Sa wala ka pa matao na pagkatabakan sa inuminaan, ikaw gipili ng daan. Ha? Ikaw, ako, kitang tanang pinili. Ang kitinta ka to pinili ng Ginoo. Ha, pinili. Naminaw ka at pulong karon pinili ka. Imong ipaminaw ang pulong Ginoo, kinabuhi na pinili ka. Pero bantay, mga iso, mo kinikaroon ang patidaan sa Ginoo natin. Ha? Mo kinikaroon ang patidaan sa Ginoo natin. Ato mo sa mga iso, kay Murang Bilkado kayo ni Palana para natuntanan. Kung hindi na ito ayuhon, pagsulat sa iyo ang pagsabot ang atong pagka-alagaan sa Ginoo. Matod pa niya din eh? Oo. Matod pa niya din eh? Itagaan ko siyang panahon sa pag-inusul. Apan, nagdumili siya. Sa pag-inusul. Sayang, pagpakigilawas. Bilang kayo sa kamatang pagpakigilawas ngayon mo. Ilang kami niyo kao na nakigilawas na hindi na po'y tanan. Ha? Itagaan ang panahon sa pagpapigila. Pag-inulsong gigan sa itong pagkamagilawas doon. Itagaan ang panahon. Sa ako nang gingon, kung kanusa ka na tao ng kalibutan na, o sama din ikaroon ako edad sa sinetres. O karoon ay ako edad, kuhaon ako Ginoo, mupo na kadugaya ang Simpson, nagyata ginoon ako, aron na akong mapili ang kayuhan o kadaugan sa pagkatao. Kadaugan o kapilihan. Oh. Iyon na naman ito, ayaw pagpili.
Taas nga panahon ang yata Ginoo sa lugbay sa tuwa. Duga, matupan niya dini. Matupan niya dini. Siya, pag-inulsol. Dahiyang pagpakigilawan. Tanawa, ibunda ko siya. Diha sa higaanan masakiton. Oo sila na makigilawas kanya akong idamo ngagto sa dakong kasakitan. Ang tao na makigilawas, makigambit sa mamintay na dilitong matapulong sa Ginoo, ang tao ay ang ibundak na ito sa nakukayong kasakitan. Mayon, ang Ginoo naging naman yung kasakitan, no? Naging din naging makayang tao. Ha? Rayo ka. Akong ibundak na ito sa dakong kasakitan. Gawas kung ilang lunsulan ang iyang ang ilang mga nabuhat. Ha? Gawas kung ilang lunsulan ang ilang mga nabuhat. Matupad din. Ilang mga nabuhat. Ilang binuhatan. O ang iyang mga anak. Akong laglagon pinagig kamatay. Ang tanan na makigilawa, maminaw sa mga mintay, kadilitibo sa kasulatan, kung sa gingon, akong laglagon ng imanak pinagig kamatay. Unang panahon, matupa, si Sapira o si Sapira o si Anias. Pedro, akong ibaligya akong kaptangan. O kang alin, ako ay butang stilan sa mabutulis at magamit sa pagbalis may balita. Sampul ko lang, ibutang ko na alin ang yuta na ibaliga nila. Nahalik ko at rumigil mo nga, upat kabahin. Ang tulo kabahin dito sa Tagiya, ang isa kabahin dito sa Ginoo. Pakabot, Tiranias, matulpa. Nga nung nakalimo ka man sa paglimbong, nga dili man ako ay mong gilimungan, nga di man ako may hindihan na nagsaad ka man sa Espiritu Santo. Yan ang napita may sondiha, natumba na yun siyang niya sa tabangan sa pagkuli. So, sa ito pa nagpasagot na dili, maya ang supuwaka. Mausap ang asawa, pagkabot sa asawa, maugyan po nang hindi mo. Kung silang duha, namatay, sampul, na itong mga panahon na alang na ito karun na iso. Okay ni karun ang atong atag na kong higayon ang pagsuri o pagsabot ni mga panahon ay higayon sa itong katawo. Ang kita mga alakad. Ang sampol, katong si Tinta katawo ni Pa Isugo. Sinili, ikaw po, karun, ako, kitang tanan, punos kini na naman. Tungod kini sa nakapasastian sa itong ginikanan o atong inahan, ikaw nagbubutan ng daan sa mga. Ha? Puta, pinili ka, pinili ko, pinili ka ng tanan. Namay mo, alaga sa Ginoo. Puta, ikaya na to ang pagbuhat kanilisibo sa kabutol sa Ginoo. Kaya ang balaon, mamay son, walay tao na naghimog balaon alang sa Ginoo, kundi ang Ginoo mo naghimog balaon alang sa tanan. Buta ka na lang atin yung dungan pagkayo. Ato nang hatagan maglako kayo ang pagsusi sa pagalingon. No? Wala ing na ang tao nga mga profesional ng kabutan na wala gilman. Kundili, ang tanang tao mga profesional ka man nung dili, kundili ka masubay sa tinur na kamaturan, di kang sa Ginoo, itang tanang gilman. Pero gitagaan tang dakong panahon sa pag-ginusul. Ha? Ako gilimpiyuhan, kamo gilimpiyon, itang tanan, gilimpiyon. Yun sa tapaglimpiyon Ginoo, pinagi siya na tumatayo. So talingat kamong itang tanan, wala na yung mga sala. Pero ang Hebreo timani, Hebreo 6:26, Hebreo 10:26. Kanang gingon nga matinuyo nga pagpakasala. Sa diyan buhaton sa tao, ang pagpakasala. Wala na yung Kristong manaugikan sa langit. Oy, talino kay nakasala ka man, magkuan mag-repeat ka pag kulantan aron dupan pa. Aron dupan ta pag kagutong dili. Ikaw na mismo maningkamo sa pagkarikawat ni muna ang talanga. Imong imo, nanuman, human ka nagipakamatyan sa Ginoo.
kusan tagaantag ma gitagaantag ma sistema ipaibalot tag maayo isulti tag maayo idari atang giawag atang gitagpulaom usa atong bayutran minsat nga naa pa ang kinabuhi nga bisa sa Ginoo gihatag Ginoo nato ning kalibutan aron atong magampanan atong pagkapingilin sa Ginoo no usa ginawag kinatong samtang ato kini nasabtan ang mapulong si Ginoo karon sa atong pagulingon. O kini mapulong ang karon maison ginawot niya kini ato magkuha ng mga ato matagang ideya ang atong pagulingon. Namaton pa? Gawas kong siya mag-inusol itagaantag panahon pa. Bisang tanakasala itang tanakasala at tinuyo na pagkasala dili na tanakasala ang ikan palit nito kundili ang atong umuan at ang inusol. Kuta kitang tanan, kita na at mantigot pagpunuhin sa pagpunuhin. Kita gaantag sampul, gawas kong siya mag-inultos. Ha? Pag dili na ito ni Moon, may son. Wala na ito ayaw pagpili. Sa kinuga yun sa pagpunuhin ni Kamutan. Wala na ito ayaw pagpili. Ang dipabuhat sa kinuha na ito. Tama so pa? Bisan tayo pagkibukso. Ugang tol karon mo na ang gilugayon sa pagkatag ng Diyos ang ta makapili yung umay tayo mong pagkatag kung naanjaw ka na dyan sa ato ni nasabtan ginawad ka ato ni nasabtan ang mapulong si Ginoo na karon atong dipanginaw ang ato kininadungog kaya nga itong pangatong papanginaw karon sa pulong si Ginoo dili kining material kung dili ang espiritual na bagay nga itong ditingwa nga mo ang pagkaon sa pagkatag kining pulong kung kini ang pulong ang naghatag kinabuhin na tutang ang may isyong kung ito ng tutang. Busa, dalay doon na ang Diyos, nagpanginaw ko nga kini ato ng samtang, o salamat, o may utok na ito na ibalik ato ng dito. Dito. Rogero, nagasalamat, no? Ikaw. Sige, sa ibalo karon binagi sa balang kasulatan nga. Gubana. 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 Ang sa katao ni si Ginoo. Gubana. Karon, yatagatag dyan sa panahon si Ginoo o nga ito ang ma-realize pa tayo. Ang nga ito ang makikita kung isa nga ito ang pinood o kung isa nga ito ang pinood sa tuwang kinabuhi. Tundugan mo, hindi natin ilangan na nga ano no, kung ihatag ito yung solo, brother, yung nyo, durang pagpabot sa isa nga. Lebih benar anda sendiri. Yes, yes. Pembuat sidang ini, ini sobat tak usah segala kasus. Kita juga akan sementara di sini, di awal kita bunyi. Kembali dulu semua insurans semua, kita sudah kata orang kalender, yang tidak nakal, kita simpan, sebelum berlari mana kita. Ini kata sebutan Jum'at Yesus Kristus yang kita sudah. Alat yang mundur akan menjadi lawan segala Yesus Kristus sebagai seperti layak sebuah balangan yang lain kepada Yesus. Jangan beritahu tak dia sama kita pun. Tak dia sama kita sama kita. Tunggu di kata sebuah kalender yang akan dengar. Seperti Rasulullah sementara dengan kelepasan di depan. Satu buat, satu bahaya. Usah rumah berhentuk. Saya ingin mengatakan sepenuhnya kira Yesus. Mungkin terlihat sangat dia akan dengar. Ini karena sebentar Lord, bukan sebesar apa jenis yang mungkin dua sembilan video. Nah, Lord, kita tak sebentar pun sudah terkena Lord, yang kita tak sebut sebelum mengikuti. Pun ani Lord, saya ini hal kain dulu. Persilap telai dan semua pun mati habis. Nah, Lord, tidak akan hilang dari sebentar yang lain seperti itu. Nah, tidak akan dibuat dulu sama kita sekarang yang lebih. Kita akan mengalami. Lord, ini aku nak sebentar pun amat. Kami berbaik dan bersalamatkan jiwa oleh Tuhan semua kali kepada Tuhan Yesus karena keabuan ini yang kami tempatkan di sini yang meninggal oleh kita oleh Tuhan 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 Kusulur seberdaik dan berpulih karena Tuhan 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 ini tidak perlu lagi Tuhan Yesus mengatakan yang meninggal oleh Allah yang berpulih semua
sa Lucas 9, versikulo 57, hangtod sa 62. Tanaw na to ang pamaagi sa Dios, sa pamaagi sa tao, giyon sa pagdawat sa tao, na anang pagduhaw, anang pagdawat niya, na di hindi accept niya si Kristo, siya ang pinabuhi. Inani ang pulong sa Dios, matod pa sa 57. Samtang naglakaw sila, may sa katawo nga mingon kang Isos, musunod ako kanimo, bisan asa kamo adlo. Si Isos mingon kaniya, ang mga milo may taguanan, o ang mga langgam may mga salat, apan walay kahigdaan o kapulayan ang anak sa tao. Remember, may usa ka tawo nga mingon, Ginoo, gusto ko musunod kanimo. Kung sa ingon sa Dios, tungod kay nakita sa Dios ang atong huna-huna, ang atong kasing-kasing sa mga panahon, paski nung dili ta mayon igsuon higala, ang Dios nasayon sa atong ugma. Ingon ka, Ginoo, pakamatyan ako ni. Itaanan ako ang kinabuhi. Ato mabasa, di ba sa unang Corinthian? Chapter 13, verse 1 hangtod sa 3. Baskin pag nakini mong kinabuhi, itahanin mo, Ginoo, mag-alagad ko hangtod sa kong kamatayon. Sus, pag-abot sa unos pa. Kiliw-kiliw, kaya mo nagkaya pa. Pag hangtod na, nagkautot ang iyang pagtuo. Nawala iyang pagtuo. Nawala. Kanay, so, challenge na diha sa mata ko sa katawo. Diba, matumabasa, ang sulat ni Apostol Santiago nga din kanang pagtuo diha kanimo muna'y pag-ayag diha sa imuhang pagtuo sa Dios aron makita ang kinasuluran ni mga pagtuo diha tubangan sa Ginoo aron takos ka diha sa gingharian sa Dios. Kaya atong giyang pas dili sobra pa to ni sa Bulawan, di ba? Ano man ang Bulawan mawala, ang kwarta mawala, ang banday mawala, kining lawasa mawala, kanang lawasa mawala. Apan, kanang imong nadawat nga pagtuwa tubangan sa Dios, walay katapusan. Hebreo 11, ingon sa pulong sa Ginoo, kining atong pagtuo, walay katapusan na naman. Kita nagapaabot sa mga butang na dili na ko makita. Tungod kay ang mga butang nga makita, adunay katapusan. Apan kanang pagtuo nga inyong nakubtan igsuon higala, walay katapusan hangtod sa kahangturan. Tungod kay mo nay saad sa Dios nga kinabuhi nga walay katapusan. Karon, tagibasa nato ingon sa Dios. Ingon sa pulong sa Ginoo, sinuitay siya. Samtang nangkaw siya, may usa ka tawo nag-ingon. Ngamingon kang Jesus, musunod ako kanimo, bisan asa kamo at do. Si Jesus bitubag, ngamingon kaniya. Ang milo may taguanan, o ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan, o kapahulayan ang anak sa tao. Umingon siya sa laing tao, sunod ka na ako, apan mingon ang tao, Ginoo, muli una ako, aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus ito ba? Pasagdi ang mga patay na maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw o iwali ang ginharian sa Diyos. Sa lakdod kapag ka-istorya, ipakita na sa Diyos na kinong atong lawas na ay katapusan. Apan, ang iwali na mo ang ginharian sa Diyos nga maoy giwali o gimantala ang gingharian sa Dios ngadto sa tanang mga tawo, walay katapusan. Ipakita niya nana sa mga tawo nga ang tawo tumingon, Ginoo, musunod ako kanimo. Ingon niya, may padaw ang mga milo kay dai kalubluban. Diba? May pa ang mga milo, matod pa sa pulong sa Dios, ay kalubluban o naay taguanan. O ang mga langgam, may mga salag, apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tao. Si Pim kay Hinebe, ubingon siya sa laing pa, laing tao. Sunod ka na ako, apan mingon ang tao, Ginoo, muli una ako aron sa paglubong sa akong amahan.
Sa Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw o iwali ang ginarian sa Dios. Ipakita lang sa Dios din ni Isod, unsa kay nung danon, unsa kaimportante ang minsahe sa pulong sa Dios. Unsa kaimportante ang kaluwasan sa kalag-ong espiritu. Ipakita sa Dios din ni nga ato material nga butang, nga bagay ning kalibutan na ipakatapos. Ono Pedro, ono versikulo 21. Ang pulong nga ato nadungog, nga inyong nabati, walay katapusan. Ang mga sagbot, mga balili, mga anindot na yutak nga bulak, ano na ipatalawos para pulong sa Dios magapagili sa walay katapusan. Amen. Dugang sa versikulo 61. May laing tawo, usab mingon, musunod ako kanimo, Ginoo. Apan tuguti una ako sa pagpauli, aron manamilit sa akong banay. So, may laing tawo, usab, mingon, musunod ako kanimo, Ginoo. Apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong balay. Si Jesus mitubag. O si Jesus mingon kaniya, kinsa gani kadto mosunod kanako? Kinsa gani kadto mosunod? Pagdaro unya magsigi lingi sa likod dili angay sa paghari sa Dios. Tanan ato igsoon. Ang tao daw, nga diin, nidawat niya kang Kristo. O niya, mubuhat sa bulaton sa Dios. O niya, mulingi dito sa likod. Naapakoy labunon. Naapakoy anihon. Naapakoy buhaton. Dilit ako sa gingarian sa Dios. Inanaig soon ang pagkaistorya. Ako na lang gi kanang tinamban na pagkaistorya kay Moni ang ipasabot sa minsay sa pulong sa Dios. Ano man, nagata mong referensya, makinig ang sulat ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 6, verse 19, hangtod sa 20. Makinagin mo sa pulong sa Dino. Matod pa. Wala pang pumasayon nga ninyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo. Na nagpuyo diha kaninyo o naghatag sa Dios kaninyo. Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kagalingon kundi ang Dios. Nga nung ginato niya pagka-istorya nga kung ikaw daw mulingi pa sa likod kanang daro, kita mo ng daro atong kanang i-picture out ba kanang daro. Di ba kung magdaro ta inaanaman dyan, so dili na dyan ang tao mulingi dito sa likod. So kung magdaro ta, straight, kung magbuhat ta sa gunaton sa Ginoo, kinanglan, dili na matamulingi sa itong mga parimalay, sa tanan na itong mga buhat nga material sa iyo, takot din ito sa Ginoo. Munang ingon din sa 1 Corinthians chapter 6, verse 19, na kining atong lawas, kung ianam sa Espiritu Santo sa Dios, o ang Espiritu sa Dios mapuyo din nyo na ito. Matod ba, dili na kita ang tagiya sa itong pagulingon, kung dili ang Dios lang. Nanuman, ingon niya, ingon sa pulong sa Dios, di ba? Sa 1 Corinthians, Epheso, chapter 1, verse 13, pinaagi ka niya, kamusap sa pagkaduhod ninyo sa matod niya. Pulong, sa maayong balita, may tungod sa pagluwas ka ninyo, gitimbrihan ka muna, gitimbri maong sa ating Espiritu Santo, na mao ang patinga sa ating panulundon, hangtod makapanagiyan ang nakita ninyo alam sa pagdayon sa iyong maya. So, silyo, isiyuhan ka na ikaw iya na sa Dios. O itataka na ka. O, ikaw, busi si Rato, ako anak ka. Iwawala na. Kunya ang Dios, muna'y mangulo. Muna'y ulo. Muna'y daro. Ang Dios na. Dili ikaw si Rato maguna kung dili ang Dios. Amen. Dili ako manguna kung dili ang Dios na mo'y nag-giya sa tao. Amen. Pinaagi ka niya. Masun pa sa pulong sa Dios. Muna'y ang giya. Ipaabot sa tuwa na dili na ta ulingi nga to sa likod sa pagdawat na to diha kaniya. Ano man, kung mulingi ta sa likod, imo sa pulong sa Dios, dili na tatakong sa gingarian sa Ginoo.
hindi na tatakos sa pagharap sa Diyos. Muna ipakita sa Diyos. Muna, dinhi sa itong versikulo, kani. Pakita ninyo. Muna ipadala sa Diyos katong napulog duha ka apostoles sa tinagduha. Nagsangyaw sa pulong sa Diyos na tinagduha. Unya, karon kay nakita sa Diyos nga dagat no kay kanyon. Unya, ang mga ngani, gamay ra. Muning may tabo, nagpadala siya o si Pintaydos ka mga ngani. Nag-ampo isa. Nag-ampo ang Diyos. Unya, ining 72 ka mga mago, ng mga alagad sa Ginoo nagwali sa pulong sa Diyos. Nagwali sa gingharian sa Diyos. Una pa ang pagbuhat sa mga milagro. Kitagaan sila katakos sa Diyos sa paghatag o gahom nato sa mga tanang nagbalatian utob sa mutuo pinaag sa ngalan sa Diyos maayo ang balatian sa tao. Di ba? Santiago 5. Aduna ba kaninyo nag-antos? Aduna ba kaninyo nagmasakiton? Ipakuha niya ang mga ansyano sa iglesia upang puwa sila alang kaniya nga naghatag kaniya og lana tungod sa ngalan sa Ginoo. Ug ang pag-ampo nila managpagtuo, magamaayo sa masakiton o sila pagmangunong sa Ginoo o kung sila nakasalaman, sila pagpasayin. Marcos 6, versikulo 8 hantong sa 11. Iyaplasan, uglana ang mga masakiton o sila nangaayo. Nga nagwali sa gingharian sa Diyos na tabuol na. Muna, natay ba Diyos? Girili sa ito isoon ganina. Nga natay ba Diyos? Labiporta magbuhat sa bulaton sa Diyos kinanglan, isang yaw, iwali o imantala ang gingharian sa Diyos. Ganuman, kinilawas mamatay apan ang pulong sa Diyos nga ginusay nga ni kanato walay katakusan. Ganuman, kaluwasan sa kalagong espiritu. Basin pag namatay ka diha kanse, namatay ka diha og kung sa may kamakyan ni mo iksoon kining lawas, padulong diyo diha tanan kamatayon. Basin pag mayo kong lawas, pag namatay ni mo, abog ka bukong ito. Kaya kita, hindi ka isa. Apan, katong minsay, katong nagawat ka ron, kinaagi ka niya, nga ginawat ato si Kristo, sa atong kinabuhi, bisip kita na kaila diha ka niya. Kinanglan, sinseridad, pinaagi sa ato ang pagtuo. Una-una, kasing-kasing o sa buha, kinanglan, nalangkob ang usa kabutang diha kang Kristo. Uno Corinthians chapter 13, verse 13, pagtuo, paglaog, o gumpa. Ano man, ang gugma makatabon sa kwitaan sa itong mga sila. Ganon kinana pag-storya sa Diyos. Tungod kay kubaskin on saan mo pagkamakasasala, basin on saan mo pagkamakasasala, kung mga ito pasailo, pasailoon ka. Kinana ang interpretation ni Ikso na basin pag nakasala ka, pasailoon ka, kanang ang interpret sa ano ba, kanang gugma, kung ano na kay gugma, ingon sa pulong sa Diyos, makapitan sa atong mga sala. Ipasabot, labis kung sa imong sala, kumuduol ka sa Diyos, umayog pasaylo, pasayloon ka sa Ginoo. Tungod sa gugma sa Diyos, diha sa tao. Pinagi sa iyong pagtuo. Apan, kadyang naginulusul ka, inanglan, napudya ka nimo ang kanang kinabuhi sa Diyos. Magkinag-isip ka niya. So, sa pamagi, ipakita niya sa iyang material na kinabuhi sa iyang pagkatawa. Diba? Roma, chapter 5, verse 8. Mokini. Ang pulong sa Diyos. Aban, ipakita sa Diyos na nato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Tanawa igsoon, sa iyang pagkamatay, giunsa siya sa pagdakmay. Ipakita niya ang pisikal niyang mga aspekto sa kinabuhi, giunsa pagdakman, di ba? Gibiyay-biyay, gibunalan, gidughang, misokol, wala. Wala yung sopon.
inana ang pagpakita iya atubangan sa Dios. Yun sana to siya pagtuo muna siya ipadala si Jesus Christ ganin ka na to John 3 verse 16 tungod kay di ko magayon sa Dios sa kalibutan nga ipadala ang iyong itong anak aron ang tanang nga mo tuo mo salig kaniya makabaton sa kinabuhi walay katapusan. Ipakita ang physical na gugma diya kang Kristo aron sod pinaagi sa itong pagtuo diya kaniya mahimo na itong modelo ang ato ang pagtuliya kaniya pinagi kang Jesus Christ. Ikaduha, atong mga apostolis giun sa pagdagman ang uban gipangprito, ang uban gipangpanitan, ang uban gipangbulo, gipang lubong bubuwi, gipangputlag liog, gipangtagbo, gipangtambog gikan sa taas nga bahin sa building hangtod sa yuta. Ang uban gipatiwari ang kamo ang tela sa babaw o ni ang ulo na sa ubos sa Roma ang uban gipapabukalan og yun at anong tubig pabukalan og mantika misukon wala misukon kaya na to kaya na to tungkol kay kung sukol sila kinigingarian sa Dios dili nila man muna ika maturang iso. Muna nga sa tuwa karo. Unsay na itabo. Istorya lang. Istorya lang ha? Balusan po istorya no. Sakit dili. Sakit po. So dili tatako sa ginarihan sa Diyos. Muna iso. Nagiwali niyong ginarihan sa Diyos na ito sa mga tao. Aron may baluan tao. Pinagi sa katuyuan sa Dios nga to sa matato sa katawan. Remember, versikulo 20. Kung ikaw nagbuhat sa bulaton sa Dios, imong alam may sulat dito sa libro sa kinabuhi. Pero bantay. Bantay, bantay. O base in kanituo mo kay Kristo nagbuhat og mga milagro, di ba? Tangkon. Ibuhat ta og mas kinunsa. Apan sa una lang tapos sa panahon. Matthew 7, versikulo 21, kaya oh, tawag ka na akong Ginoo. Ingon sa Dios, kahawa ka mong mga tutautan, pala ko ka mong isa-ila. Nanuman, kung sa'y pasukuranan, nanungin na ang konteksto nga itong nanungo. Tungod kay, nakita sa Dios ang binuhatan sa tao. Ang Dios, naghatag na, di ba ningon siya? Panglakaw ka mong sa tibuok kalibutan o giwali ang maayong balita nga ito sa tibuok na kanasuran. Kani nga versikulo, kini nga mensahe, itagaan niya gahom ang mga apostolis sa paghingilin sa mga yawa. Mausap ka nato, dili na mawala. Apan bantayan, igsuon. Makanang gihatag sa Dios niya kanimo, dili mahimong nimo nga mahimo nga kapandula. Sa imong kalag o espiritu. Basig mo nang pagdawat nimo maunay bulunod nimo gato sa nindot ay minsahe igsoon dinhi sa versikulo 20 apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuho kaninyo kung dili magkalipay noon kamo kay ang inyong ngalan ay ang inyong mga ngalan na isulat dito sa langit. Kani nga may mensahe, gipaabot niya ni sa apostoles o 70. Apan karon, kung tana, unsay kalabutan nato? Natay kalabutan. Tungod kay sila ang atong mga ginikanan. Niabot ni Puluma, tungod kay natay salamin. Sila atong salamin. Ang kiniusap atong mabuhat, pinamit ka niya. Ingon sa Dios, ayaw kamong kalipay, kung masinugtanon ang mga yawa, nito ang mga yawa na nga ayaw mga masakiton ang mga yawa ang mga uses na wala ang mga dautang espiritu na ayaw apan ayaw kang mukalipay na inana ang kastada tungod kay kana kay muan sa Dios kung niya tungod kay ikaw ng buhat siyempre sulat na ang imong pangalan ay sulat na dito sa libro sa kinabuhi. Sunindot tayo, iksuon.
apan bantayan nako na dili kita mabulingan sa kalibutan. Muna'y pinakalisod. Kaya kung kita nakadawat niya kang Kristo Jesus, unya, anak-anak na to ang mga buhat, mga kapilahang buhat. Mayot ang muwali, mayot ang pasabot sa isa punong sa Diyos. Apan, kumusta ang imuhang kinabuhi diha sa imuhang tapan? Kumusta ang imuhang kinabuhi diha sa likod, sa tubangan, sa kilid? Kumusta ang imuhang paningin? Diba? Muni soon ka lang ang pakita sa Diyos ng kita na. Sa itong mga pagbuhat, pinakalindot na atong ipadayon ang mga pagbuhat ng natong sila. Sa sistema nga, ikasaaran ang tao-uong kinabuhi ng walang katapusan. Kung ang pangalan sa diyang nagbuhat ang usap katawo, ang iangalan ay sulat na dito sa libro sa pinabuhi. Asa ka na, nindot kayo kung nagabuhat ka sa bulatol sa Diyos. Amen. Ang imong ngalan, sulat na dito sa libro sa kinabuhi. Ano man, pag-abot sa panahon ng Soon, ay itawag o White Throne Judgment. Hindi niya tumabasa sa Revelation. Anawa. Kung ang imong ngalan, sulat na dito sa libro sa kinabuhi, exempted na ka sa pag-abot sa judgment. Ano man, nakatagak naman, o si Sirato. Present. So, kanina ito basahon? Revelation chapter 20 verse 11 hangtod sa 14. Matod pa. Unya, nakita ko ang nakuuputi na trono o ang naglingkod niini. Niya pa ang yuta o ang lago gikan sa naglingkod sa trono o wala nakini makita pag-usa. O nakita. Trono. Ano na patay? Inila o ta? Nga nagbarog at ubang sa trono. Gibukan ang mga libro. O may lain pa ngayong libro mo gibukan na mo ang libro sa kinabuhi. Karon, balikan na to ang Lucas 5:8. Kung ano sa katawo, alagad sa Diyos, nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, nag-ayos ang mga sakiton, nagminsay sa pulong sa Diyos, ingon sa Ginoo ang imungalan na sulat na sa libro sa kinabuhi. Apan bantayan, igsoon, ang imong pagkinabuhi diha sa Diyos. Nasulat man, apan bantayan ako. Kaya ka na, huwidi na maunay musulog mo sa malayo. Pinaagi sa imong Ginoo. Matod pa. Unya ang hadis, unya ang kadagatan, ug ang patay ng hadis, mitugyan sa mga patay na liha kanila, ug hukman sila, taman sa hukman sila, tanan, sumala sa ilahang binumatan. Unya gitambog ang patay ng hadis, na sa inang kalayo, ining ginaw ang kalayo, mao ang ikaduhang pamatay. Ang tanang tao nga walay ngalan, diha sa libro sa kinabuhi, itambog gadto sa linaw na kalayo. Nakalisod. Kung ang ngalan daw wala na isulat sa libro sa kinabuhi, itambog gadto sa linaw na kalayo. So, ang pinakadako na itagaan o kanang dakong konteksto na versikulo mao ang pagsulat nato dito sa libro sa kinabuhi. Unsay action? Ilagi sa mga pagbuhat. Una, pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Tungod kay ang Diyos naghatag kanimo og authority, itagan kag gahom uban sa atong mga igsoo at uban sa atong mga ginikanan, mga apostoles, itagan sila gahom sa pagtunog sa mga tanga, itagan sila gahom sa paghihimlin sa mayawa, itagan sila gahom sa pagpayog ng mga sakiton. Inana ang sistema nga gihatag sa Dios. Itugyan niya tanan ngadto sa tawo. Una nga dili ta maghatlok kay saad sa Dios. Utog sa nakaila diha kaniya. O ikaw nakaila diha kaniya, ang Dios motubag kung unsa ang imong panginahanglan. Amen. Pangayo. Pagpasalamat pag-inyo tubangan sa Dios. Ini ihatag diha kaniya. Amen. Kini kinabuhi nato. Walay perfecto dinhi. Tungod kinata sa unod nun na kinabuhi.
tanan ng mga kalisod, way kwarta, way hugas, sa material na butang. Material na nagabutang sa kalisod. Panlabing importante na ang pagkamatarong mo sa Diyos, ana sa itong manguna at itong kasing-kasing. Uwan sa itong manguna. Mahinap ko niya, Ikson, higala, hindi yung takasangutago na gano'ng tinakulang pinag-sakulang. Atong nadungog ang mensahe sa itong iso, no, kaganina. So, bisan pag unsa nato di ay kamayong mawali. Bisan pag nagkapabuta ta sa buka, sa mata sa buta. Bisan pag nag-ayot ang mga sakit, no, bisan pag nabanhaw mga patay. Pinaagi sa atong pag-alaga, dapat wala ang gugma makita sa mata dusa. Useless lang ang tanan. Nini mga takna, ha? Claro. Pinaot na, katong mga puno nga, is ang Diyos mismo mo ay musilyo sa itong mga namunod. Amen. Ano man tungkol kay pinaka-importante nga ito ang masamtan. Ay pagkabot sa Pinoy sa ito ang kinabuhi. Ha? Nalipay sila nga sila gipadala. Nalipay sila nga sila gihatagan o authority gikan sa Pinoy. Kita. Ikaw ako, kitang tanan di ba gihatagan ta? Na pinaagi sa ngalan ni Jesus sa diyang gihatagan ta niya chance. Is ito ang nadawat. Pinaagi sa pagbautismo sa tuwa, pinaagi sa ngalan ni Jesus, diba? At ang nadawat ang mga ilhana. Aron, ikaw ang pinagtanta ng Tinod na matawag na mga Kristohanon. Apan, luyo sa mga hihatag sa Ginoo sa usang katao, kung wala, hindi makita ang gugma niya sa usang katao sa ilang pag-alaga o sa ilang mga kaubanan, si Justin Santana. So, hindi mga takna, pinawag na hindi mga pulong na ismaw kini ang maghatag na natin sa pinawa. Ispon ko, ibasa sa tuwagsong kagalina, hindi pa ng dugay. Ha? Pinakakuyaw sa usang katao kung ang iyahang pangalan, hindi makita sa libros kinabuhi. Halimbawa, ako ang pangalan is hindi makita. Paglantaw dito sa manununda, subuhon si Ginoo, halimbawa nga akong pangalan wala. Pilihin nyo kung nakita ka ron na nagwagi, nagpabot sa mensahe, punong si Ginoo, tsaka yung dagatan. Ah, di ba sumpa sa impyerno? Kaha sa inyo ang kinabuhi, halimbawa ako po nagsimpa, nag-alagad. Adlaw gabi, nag-ampo, adlaw gabi, nagsampit si Ginoo, palya, pag-abot sa panahon, ang inyong pangalan, hindi makita dito. Ano mo ka na ang pinagkabukan niya itong atang-atang-atang-atang-atang-atang. Matunta sa Diyos, ang atong hatag balik, no, ang lugang pupalikod sa katagusan na ito, kinabuhi. Naandre, no, mabasa. Matunta niya. Matunta niya. Pinaagi kang Hesus Kristo. Pinaagi kang Kristo Jesus. Kamo nga kanyanto na hilayot. Kita kanyanto na hilayot, ha? Karoon kita pahidungan na pinaagi sa dugo ni Kristo. Ha? Pinaagi siya ang dugo, gipadungan ta. O gili lang ka gipahidungan ta. Gihatagan pagintang mga advices, mga warning sa tuwang kinabuhi, sa dihang nilang pagkaduon na kita diha sa Ginoo, gihatagan sa warning mga advice ngayon na lang yung nanang imo-imoon. Na naman, para pagabot sa panahon, istili na ka makamahay. Para pagkabot sa panahon, hindi na ka makaingon nga wala akong masayon, wala akong kabalo, wala yung nagsultin ako. Ikaw akong kitang tanan klaro ng mga isu na ito ang naling nalungan. Ang Hebreo 2, patut pa niya, kinahanglan nga hindi na ito masayangan. Hindi masaya kung makawag ang maayong balita o ang dagong kaluwasan na imabot diya sa matagusan na ito ang kinabuhi. Ay kung malikon man gani ang mga, patut pa, mga kaning nadawat sa mga ulunda ang mga silot sa diyang nagpagsala sila masaka kita so karun palang daan
atua ka timanon ang atuang kinabuhi diha sa Ginoo. Amen. Kanya kanya man tagi hatagan tag maghatagan tag manghiyas. Hatagan sa Ginoo ang lamuna, hatagan tag sa labutan. Og iya ang ibutan sa pinakataas ka parte sa tung lawas. Tula siguro yung ulo nga, nabit sa skin. Ha? Meaning, hatagan tao una-una sa labutan, og iya ang ibutan sa pinakataas ka parte sa tung lawas. Is para ako ang masabtan. Ma-realize, matag po sa kaligsoon kaganina, bisan unsa kapulaan sa laka na imo sa tao, kung manuol siya o sincero siya nga mo, makikistorya na si Ginoo o gusto siya nga maluwas, kinahanglan nga matag po sa kaligsoon kaganina, kinahanglan nga iyang pangalan masulat niya sa Ginoo. Magkonsama na ang nagkahimo ka sa pagpabri sa matas punta. Magkonsama na ang nakabuhay ka patay, apan ang imo pangalan, din ay makita dito. Oh. So, kanang mga hiyas na gihatag si Ginoo, naalaong kayo na gihatag na si Ginoo, apa na gusto lang ipabot sa Ginoo ka natong karoon. Kanang mga butanga, matupas malang kasulatan na ay katapusan. Ganun na kayo kung ano ay katapusan? Inikamatay ni mo, dili na magkakapwede makahili. Inikamatay ni mo, dili na ka makahimo sa pagpabot sa mensahe. So, ang gusto lang ipabot sa Ginoo ka natong karoon mga isuod. Pinaka-importante nga ang imuhang pangalan na lapig ito. Masulat sa libro sa kinabuhi. Maraming salamat. Panginoon ko nga ang rasa sa kalina mag-uban na itong kalang pinayos na mag-uban ka, magpadayang kasulat ng mga ekso. Magyami ko nga ito ang mga hilir na istumangan. Gamitan ninyo ang mga liyas at tundanan liyas sa Ginoo. Wala man talaga lakad sa tao. Yang ko rin sa tubangan ang mga hilir magpapadayo taas ng lakon sa Ginoo. Sa
Thank you.
Kino. So, at paklapan sa mga prigso na sustenta ka. Nakapaybal no? Pinumutan na ito ang makapuasatan. Isa tayo yung sekretary. Dahil siya, duha yung kurso ani. Ministro, sekretary sa ministerya. Oni daw karoon na sekretary. Para kabalong mga mga membro, oni karoon na sekretary sa ministerya. Dapat ikamutan na ito ang makapasin ka karoon. Ito 20, 21, 22, 23. Ang mag-isabutan nga po, kung pating mo, hinahinay mo din registered ka, siyempre pwede din eh. Kapalita sa asaw dito, hinahinay mo magatag 100. Para makatabang yung registration sa itong pagkaon. Tabahan na ito ang ministerya kay kapalo mo. Kung sa panahon, sa usaka krisis, sa magpinabangay ka, dalit na kaya ang magatag sa ito. Ang mga ministerya, wala na ibayad. Pero ang bayad, kaya ikaw na ito. Ang ikaw na ito, ang mga module, ang mga picture kit, itong mga itong mga envelope. Pero ito ang abri ninyo, kulang pa na, pero ang ibang ikaw kumagin na. Pero ito ang mga solicitation na ninyo, mamana na sa sekretary ang